Seguridad sa mga palengke sa General Santos City mas gipahugtan karong dagsa ang mamalitay samtang nagkaduol ang Pasko. Ani ang dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Klase-klaseng mga paninda sama sa prutas ang nakadisplay sulod o gawas sa Central Public Market sa General Santos City pipila ka adlaw una ang adlaw sa Pasko. Gilauman nga magdasog gayud ang mamalitay sugod karon hangtod sa adlaw sa Pasko. Sayo kay dili kay daghang kay tao dis palengke. Kalit na ko. Matod sa Public Safety Office sa General Santos City, gihanay na nila ang security plan sa syudad. Ilabi na sa posibleng pagdagsa sa mga mamalitay sa mga palengke sa syudad o ubang mga tindahan. For sure, natay mga tao di ang nagabantay po, no? Kay mudaghan magandang even sa mga malls. Natay nakakalat ng mga tao di from the Philippine National Police, even from the task force, the JEDSANS. Giawag sab sa PSO ang mga mamalitay nga mag-igmat ilabi na sa ilang mga importanteng butang kung mangumpra. Kaingatan po nato itong mga gamit kay usahay manggod makahigayon kining mga kawatan kung kita mismo wala ta nagahalong sa atong mga gamit like atong mga cellphones, atong mga bag, etc. Dugang niini, miyangyo sab ang maong buhatan sa katawhan nga kung ugaling makamatikod o katingad-an ang lihok. Ang report gilayon sa otoridad. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.